Wala masayang ang pagdangop sa usa ka ulitaw sa Brigada News FM Cebu aron sa pagpangayo og tabang sa Brigada Action Center nga makabot ang iyang hustisya sa gipalit nga motor nga dunay duha ka tag-iya. Si Jan mitugan kang Brigada Attorney Jorel Patinio nga nainganyo siya sa pagpalit sa motor dihang nakita niya ang post sa marketplace nga nagtanyag lang og barato nga presyo. Uwahi na siyang nasayod nga ang nagbaligya nga personal niyang gipakigkitaan sa Cebu City dili di ay mao ang pangan nga nakabutang nga maoy tag-iya sa rehistro sa motor ug duna pa kini pending nga bayranan. Sukwahi sa sulti nga naimpas na kini sa motorcycle dealer. Gihatagan dayon og aksyon ni Brigada Attorney Jorel Patinio pinaagi sa pagkontak sa nagbaligya sa maong motor. Hinuon miesplikar nga siya ang tag-iya, apan ang nakapangan sa rehistro pangan sa iyang igagaw. Gumikan usaman ka seaman, dali ra kining ma-approve sa dealer. Hinuon mihatag og petsa nga magkita sila si John og ang nagbaligya sa motor nga nagpailang si RL aron masettle ang isyu sa duha ka kampo. Nagpasalamat dayon si John sa dinali ang tabang sa Brigada Action Center. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.